and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa'yo ang kaagay ka doon? Mukining si kababay nga nagpuyo sa Moalboal, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Lisa. Pakibuha ko nimo. Unsa? Nagkapamabdos ko, Lisa. Usa pa. Nawa na sa nga kong gugma nimo. Mo nga magkalimtan na ilanta. Unsa? Ha? Mupaulit ka sa inyong probinsya? Oy, day. Mag-unsam sa ko din hinga. Wala naman sa ko mo eskwela. Ano ko na sa dayo mo eh? Nga naman, hindi na siya pagkanahan may eskwela? Dili na, day, oy. Kusto na siguro nakahuman kong second year college. Dili na ako pagastuhon ako mga ginikanan niya. Magpabadlong ragyapon ko din sa syudad. Day. Maayag kay nakahuda-huda kag uli din he. Sakto kay nag-ibog desisyon. Postlan man nga dili may makapugos gid nimo og paeskwela. Aw adhe na lang ka din he para daay makatabang sa atong mga negosyo din he. Gusto ko mo focus sa atong sari-sari store. Unya ikaw mo ay bantay din he sa atong lodging house. Sige ma. Ako'y bahala. Mingaw man eh. Wakay mga nagpukrong buwan na dama. Miss. Ilak suru mo niya? Good for 1 month. For 1 month, sir? Nakandong mo ka. Muktaan na pa mong gagbalik. Sorry. Room 13, sir. Nerang yawi. Kuanday, sir. Bawal ta sigarilyo sa room, sir, ha? Naratay smoking area din sa gawas kong ganahan. Mura ba huwag manigarilyo sa mong tanaw? Niingon lang ko. Sige, pwede na kamata sa mong room, sir. In case you need anything, just dial 0. Okay. Stricto. Maayo ka ni kay kwapo. So, angayan ra. Ha? Gwapo? Gwapo lagi, pero murag maldito man tawhan na, eh. Stricto kaayo man. Makalagot. Aw, magpasansya gid ka. Customer man ang inyo. Customers are always right ba yat, diba? Depende na sitwasyon, uy. Digid ko buo yun, ana. Basta na ipabombuang aw katilaw yun. Ulo, no? Namoy remote. Ay! Day. Bye na. Chika lang yata. Bye. Miss. Remote. Niya, sir. Todd, miss. Asa ta pwedeng makapalit og imnon nun din eh? Naridag ang tindahan sa gawa, sir. O ba? Salamat. Shit. Nakadungog ito siya. Imposible kayo gawa. Oh, unsa man ron? Nain hagis sa gawas. Akong tanawin. Sir? Sir, naunsa ka? Ay! Sir, gusto na sa ba? Aray! Miss, no,
Miss, sorry. Sorry. Ganong nga niyam saga. Pwede ba ipahimutang una ko nimo? Igrabe sa daan, ani, ha? Sige. Ay, sure ka nga di ka magpadag ospital? Gamay ra ning tuno ka. Layo ra nis tinai. Kung wa pa lang ka... Ikaw, no? Gilaan kita nga ikagbatasan sa inyo ba? Imbis ang kuno ni mo imong sa, murag ako pang sa ni adto ko muna tuno ko. Pahinungduman lang ti ka, sir, ha? Dili ang tao ni imong lugar din, eh. O gato mga damages ni mo ganina, kinahanglan to ni mong bayran. Ikabala ka. I'm willing to pay. Basta pa, sa may problema ni mo? Ngayon nang hagis man ka. Binawangan to sa babae nga padung na unta na akong pakaslan. Unsa? Kung nahibaw kag unsay masakit. Maptos pa gyud siya. Mao ba? Parehas, tita. Gibuwagan ko sa akong ex kay dili na daw ako niya love. O ang mas shocking pod kay nakapamabdos pod siya. Pero nakalahi lang nato, dili mi engage. So, masakit ang imo kay kaslunon man di mo. Ako rin si Clark. Ikaw? Liza, Pasensya na dahil sa akong ipakita ang batasan mo ha. Pag una na akong abot din eh. Walang gid ko sumuro to. salamat pod kini-share ka na ko si mo gidada karon. At least kay bawon ako kun unsa gigikanan si mong kasuko. Okay na ba ang makig-friends na mo? Ngano kung dili? Abi ni mo na maayo ay. Mientras naa ka dinhi. Ngano dili naman ang nimo lingawan imong kaugalingon. At least ma-divert ang imong huna-huna, da ba? Okay na. Basta kuyogi ko. Ha? Sige pa. Basta, additional pay, ha? Ako may tourist guide ni mo din sa mong lugar. Sige, sure. Mag-unsam na ba? Mag-scuba diving ta. Lingaw? Ikaw ba nini? Kapag pa ko, magkasuwayin eh. Diba? Lingaw gid mag-scuba diving din, he. Ayaw sa man. Ang hawas na tayo, makalunch ta. Sige. Imo na eh. Na. Basin bik mag-una pa kagkahubog na ako. Gamay lang ko na itong imnon. Chill lang ba? Okay. Tod. Thank you kayo ha sa pag-uban na oran. Uy, kaso, uy. Abi mo. Bugo kay mong ex nga binawangan ka niya. Guwapa ka, unya. Kung personality-wise lang pod, okay kay ka. Easy to get with. Wilibog. Thank you. O gabi ni mo, bogo sa kay mong ex, kagilisan ka niya. Naan naman ni mo ang tanan. Gwapo ka. Nakay sense of humor. Bisag, medyo stiktuhon ka, pero madara maghilot. Ha? Ikaw yun. Ngano gitutukan mo kung ni magsamaan? Clark. Kwarta na. Clark.
Liz, mubalik na ko sa syudad. Sige, amping. Og bayon sa nahitapos. Ay, kabala ka. Okay ra ko. Liz. Pero wala mo ko itong hais binuwan kong sakit. Dili mahimo. Unsaon na lang kumapos ko. Magpalit ko piti. Ginoo ko. Positive. Maptos ko. Unsa ba't itay da suds ibugunahuna nga yado raman kay kagihatag sa imong pagkababay? Ma, Unya unsaon naman na ron, ha? Unsaon man pagkahibaw atong mabdos ka nga wa man kay kontak ato? okay ra ni uy. Kaya rin akong buhion nga ako ra. Ay, mabuang ko anang utok ni mo, Lisa. Ambot lang kung nganong naingon anak ka. Ma, pila naman din ikapuan akong tiyan. Klaro na gid siya. Liz? Clark? Ako. Nabay bakante? Pwede kong mubuk? Wait. Mabus ka? Ako ba'y amahan na? Kinsa pa man di ay. Karami nakilabot na ako. Ganun kapasulti na ko. Pwede man unta kang chat na ko. Kay friends naman ta sa Facebook, di ba? Chat ko ni mo, di sa ka mo reply. Dili lang ko gusto nga magbasi among desisyon. Tungod kinamabdos ko. Liz, di balay ko. Tungod kay gimingo ko ni mo. Unsa? Kung musugot ka, karon dayon. Mamahay ko sa inyo. Ha? Ganahan ko ni mo. Ug sukad anong adlaw nga nibiya ko din sa inyong lodging house. Way adlaw nga wa ko makunaonan ni mo. Clark? Barugan ka. O gusto kong formal nga makigatubang nila mama ni mo. Clark? Look at us. Ain't it funny? Is it just beginner's luck? Maybe. With just a touch. Two different people. Nangatubang kit si Clark sa akong mga ginikanan. Ug wa gyud problema si mama ni Clark. Ganahan kaayo siya ni Clark para nako. Kay murad akong natarong ug mas naa na tay direksyon ng akong kinabuhi karon. Karon 8 years naming minyo ug may duha na sad ka anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.